Yan. There you go mga kamorkada to mga drivers. Sa mga heavy equipment, dump truck, uban pa. Hello sa yung tanan diyan. Line 303, hello, good morning. Hello, good morning, Joe. Hi, bebe. Kasi ni palihog, bebe. Sa Maricel. Maricel. Taga-asa si Maricel? Somewhere in Tagaluan. Somewhere in Taguluan gihapon. Oh, bay. Grabe ng mga taga-Taguluan karon no? First caller na Taguluan karon si Maricel sa somewhere in Taguluan na po. Tulog ko. Asa man ni David ang somewhere in Taguluan? Sa nabulod yan man ni David? No, secret lang yun. Sige. Bring that ass back like a boom, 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 boom. Membro ba ni si Maricel og sa mga gwapa sa Taguluan yaway uyab, ana? I don't know. Pila edad ni mo, Maricel? 30. 30 years old. Ano sa mga taken na ka? Minya na ka? Nalagay family? No? Ha? Wala pa. Wala pa. Baka ako, no? Wala pa. Wala. Ano sa may lingon mo sa life karon lang ka? Nag-work ka? Or... Wala po. Wala po. Tambay lang. Tambay lang. I'll be back soon in Manila. Manila ka? Kaya mo naman nilaan dito po. Secret. Ang galing mo! Mo ba? So, sa pagka dito, dugay ka mawala sa Taguluan lugar? Ano? Tuloy-tuloy po. Tuloy-tuloy. Ano sa manila, dito nag-yug ka forever? Di na ka mabalik lugar sa Taguluan? No, it's not. Just vacation. Vacation? Yeah? Uy, sosyalo. Ay, ginaga-sosyal kay ante. Ay, Ilabigit sa mong kaubanan na mag-vacation dito sa Manila. Secret. Duda ko lang kakita ni may mong... Ha? Wala, lalaki siguro i-commit dito. Grabe yung pan. Wala, maka-wonder mo sa daan ni Maricel. Oy, Maricel, pwede daw i-describe. Na lang tanong, di ba? Pwede ba ipa-describe sa iyong self, ano, Jo? Oo. Describe naman good. Paano ba ngayon mo bang taas ba kag hair? Ano? Kanang pution ba ka? Kanang lamion? Ano? Color pan. Ano sa? Color sa pants? Ano? Morena. I know it's not Morena. Morena. Oh, then... Ano kailangan ito i-describe? Din sa manaoy, gwapo. Dili, bata ka balo. Bata ka balo, gwapo din. Sige na, imong hair, kaning, unsa ka? Kanang? Sa dawan na lang ang Facebook. Baby, huwag ka nang mag-alinlangan pa. Ay! Nako, Maricel. Ay, Maricel, kanilang, Maricel, ha? Kailan, nawa akong audio na ako. Isa. Okay. Kailan lang yung kayo. Pakita mo. Wala, Maricel. Mirisi, gigabaan ko din nakalubat ang kuha ni Bernie. Alright, Maricel. Oh, nang utana din ba? Aside lagi sa Morena, unsa ba imong hair? Taas ba daw, ana? Taga-abaga. Agay! Shoulders and hands. Tapos ang imo daw, unsa ba daw kay imong vital stat? Dalo. Sila uy. Grabe, Listen na Joe, pakatana pila yung vital stat. kailangan ni 100 describe tanan whole. Dili, grabe po sa gagali. So imagine mo sa chinita ba daw ka, ana, chinita, imong mata daw. Hindi ko chinita. Dili budlat ang mata mo. Ano pag budla? Sir, malaki. Kuan lang. Dapat ang kuha ng nakutala lagi ni vital stat lagi daw nimo. Kuan. Medyo chubby yun ako. 28. Ay, gwapo na, 28. Mas line. Ano gulo mo? Joe. Saan Oh, waistline niya guys, 28. Hawak puro siya, hawak puro. Ulawa. Ay ka. Grabe kinsa na may kaya kung kuanon. Amo tani di sa pag-ihatag na ko number ayun ay. Tana naman nagpatabang naman niya. Pero patabang yun. Joe, pangutan na unsa yang type sa usa ka lalaki. La. Grabe kit mo ba? Nana ninyo? Unsa da imong ganahan sa usa ka lalaki daw? Ang gandahan. Mm. Butan.
Akay pari ang ganahan, guys. Hoy, sakto na ni. Samo kay mo. Samo kay sila. Gagara po ni sila. Kuan, Maginoo, but medyo bastol. Sige na, pag-read na Mary Selby. Okay. Samo kay ka ba? Nasamo ka, joke. Isi ko mo. Hala, ay, muli ikong taguluan on niya, gang. Hello, ikita ka niya. Hala. Joke lang. Muhagi ko na sa inyo, ha? Sure, happy food ha. Oh. Ay, mag-great ako doon. Sige na, big great. Samo kay ka ba? Great lang ko diri sa mga siningan, ginamina always sa Taguluan. Then, I'm with my nephew, Jingjing. Then, ang my brother, nag-school. And tanan-tanan na lang maminaw. And to my secret someone. Agay, secret someone! So, Ikaw, magudyo. tago-tago ra gini ilaha di ayo. Ikaw, magudyo. Ay, ako Hindi di. magud ka kay idol, magud. Ah. Nagpuyat ako, nagpuyot. Ay! Karon lang sa taguluan. Nagpaduulin ko sa imo ba? Fights ka. At least, sige na. Alis din. Kalimot ka? At least dili na ta mo biyahe og mga 30 minutes. Ay, ano ka magkita? What time? Sabi ni later. Oh, Muli lang ko niya. off air? Ha? Yes. O niya na. Off Okay na na. Basta kay imong number na nasa ako. Sige na, Vicky. Dagan na kayo na OP o. Dagan kayo mga masing nga lalaki o. Joe, natag kong number. Jesus! Masiluso. Tawag pa ikot kong song, Jun. Ang sama na, baby. Naka-move on ako. Hala! Sa imo. Naka-move on na ka sa ako. Besa, move on ako. Kita na ganda Pero rin. pwede pa man. Kasi naganda rin. Katong Bisaya dito. Kita na ganda Ano rin. na kayo sa? Basta katulutong ko ay, ayaw kong samok ka, kay buwag at na, kanta yung kanta na. Ah, bisa ko. Pakita Ah, ako. isa sasabihin. Pakita ko to para sa mga langga. Okay, thank you. Unsay ko na. Unsay title ana. Nano din eh. Ah, sige. Naka-move on na lagi po. Hindi, oy. Ano sabi, ay? Ayaw kong samuka. Naka-move on ako. Ah, Yun. sorry. Sorry, bilang Sige. mo ito. No Thank problem. you. Nakasulod lagi ko. I am happy this morning. Unsay feeling langga nga nakasulod na. Nakasulod na ko sa Tawag emong mo. heart. Gara eh, gawa ko siya. I love you. I love you so much. Ah! Bye na, Marissa. Bye-bye. Ay nako, alas 9:42 na.